Sama sa ubang lugar na sinatiusab karon ang pagmingaw sa mga vaccination sites sa Mandaue. Samtang Vaccination Certificate i-issue sa Mandaue, ilabi na kadtong manglargahay abroad. Ang report ni Nico Sereno. Itandi sa miaging mga semana, mingaw na ang kadaghanan sa mga vaccination sites sa Mandaue City. Sa sports complex, menos ang nangadto Itandi kaniadto nga taas ang pila sa mga buot magpabakuna. Matod sa Vaccine Operation Center, karong bag-o, naabot lang og average nga 2,500 ka mga tao ang nabakunahan sa usa ka semana. Ubos kini sa naandang gidaghanon nga moabot gani og libo sa usa ka adlaw sa mga dagkong vaccination sites sa Mandaue. Mo ginaamong gi-convince sa mga tao sir nga the earlier the better, nya they should come to the expected nila nga kuan nga second dose. Nang hinaot ang mga opisyales nga magpabakuna katong wala pa. As much as possible, amo sila i-convince nga they should take the vaccine available. Kaya basig later on, by the time nga mukuan sila, basig dugay pa niya ang kuan ba ang allocation. Samtang gilusad sa Mandaue City ang vaccert.ph. Programa kini sa Department of Information and Communications Technology o DICT nga ma-issue ang Digital Vaccination Certificate sa magkinahanglan niini. Gipangunayan sa mayor ang launching og mikuha sabsiya sa iyang certificate. Ang maong vaccination document magamit ni atong dunay plano nga molarga abroad, maong sila ang gi-prioritize niini. So this is very timely no kay we need a unified vaccination certificate para sa tibuok nasod kay laylahi man ang porma sa matag LGU. Di priority ang mga OFWs o katong mga Filipinos going abroad para mao ila mapakita. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.